Mayong gabi mga idol, for today's video gilaag nato ang night cafe dinhi sa may barangay Puntod. So dinhi lang niyo makita sa Block 4 no, diri sa tunga sa karsada gid na mo gibutang ang maong kanang night cafe. So ako nag-expect nga ni dagan bibo ug nga ni kadaghan ang namaligya dinhi. So kumuan nimo diri bibo ug dili gid mo mapas mo kay affordable og daghan gyud ang mga baligya ilabi na sa pagkaon og klase-klase na po'y mga ilimnon og na po'y mga ukay-ukay, pero dili pud mo mabalaka kay safety pud ning diring napita kay daghan pud nga kapulisan ug mga CBO ang nagbantay dinhi. So ako nag-expect nga nagkita pud mi sa akong gagaw dinhi, nagistorya mi kadali sa among mga chika-chika gamay. So wa pud nagdugay, nilahos ko og nananaw tan-aw gyud ko kung unsa gyud ay kabibo kay ginadayo pud dinhi sa ubang barangay ug uban nga mga katawhan nga nakabalo nga na night cafe diri. So sa wala pa nakabalo na atay night cafe every Friday and Saturday no sa gabi onya. Bibo kayo og dili gid mo kailangan lang gid ninyo ang kwarta para di gid mo mapas mo kay daghan baligya ang pagkaon diri. So thank you for watching og daghan salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video. This is Juntals TV and please don't forget to follow, like and share. God bless and thank you.